Gikatingala sa konsumanteng si Jose Patriarca ang kalit nga pagsaka sa ilang bayronon karon nga bulan sa Socoteco 2. Sumala ni Patriarca nga miusbaw og hapit sa 400 pesos ang ilang bayronon bisan og walay pagdugang sa ilang mga gamit. Maong gusto ni ining madunggan ang tubag gikan sa distributor. Previous month, month of June, na ang atong residential nga rate sa Socoteco is more than 8 pesos something lang. Ang karon akong ikatingad-an, nahimo naman nga almost 10.50 ang atong rate karon. Alang ni Patriarca nga usa ka PWD, dakong bili na kanila ang 300 pesos nga idugang sa ilang bayronon sa kuryente sa matag bulan. Tagaan niya og kanang proper explanation kung unsa ang kanang generation expenditures nga ilang gina-charge sa katawhan, kung unsa ba na siya nga klase sa mga charges. Kay simple sa kalisod sa kapanahon karon mangutana mangita nganong kalit mong nga. Sa bahin sa Socoteco 2, giangkon sa Institutional Services Department Manager nga tinuod ang gihimong pagpasaka sa singil karon nga bulan. Pagpaklaro pa ni Joy Alura nga nipalit ang Socoteco 2 og kuryente human nga miubos ang generation sa Pisam nga nagahimo og kuryente nga gamit ang hydropower. Sumala ni Alura nga aron nga mapun-an ang panginhanglanon, maong gihimo ang maong lakang. So atong huling month of May, dako-dako ang ato ang napalit sa OSM ug kadto siya karon pa nato siya bayaran itagi-tagi for 4 months. Pahimangno na lang ni Alura nga aron dili mosaka ang bayronon og mahimo mudaginot na lang una sa paggamit og kuryente. In the heart of changing lives, kini si Brigada Dani Kasi, Brigada News.